Okay guys, what's up guys? Mayong bunta guys. Nako karon guys sa among bahay guys. Karon guys, naatay buhaton karon nga prank guys. Ang atong prank guys, ang atong target guys, ang lola sa akong misis guys. Si Lola Basing. Karon guys, o sa atong prank guys, karon atong buhaton guys, mag-disguise ko nga babae guys, nga gipaburusan sa bana ni Ima. Ang akong misis guys si Ima, ako Silvi Bala guys. Karon mag-disguise ko guys nga babae guys nga gipaburusan Silvi na ho guys. Muna ito prank karon guys, karon tagtaod guys. What's up guys? Tanaw ta guys. Just for fun guys. Okay guys, atong ipakita karon guys ang mga gamit na ho guys. Unsa na to ma-prank si Lola guys. Ready guys? Tanaw na to guys. Ready guys. Tara guys. Atong tanawon guys, mo ni guys akong gamiton guys para ma-prank si Lola guys. Karon guys, mo ni siya guys. Naay sinina sa akong misis guys, akong gamiton guys. Sinina ni Ima guys, akong misis. Karon guys, tuwa si misis karon sa balay sa akong ugangan guys. Tuwa na guys, kanang nagposting na sila dito sa prank na mangbuhaton sa iyang lola guys, ni Lola Basing. Okay? Onya guys, naatay pulbos guys. Pulbos. Makeup guys, lipstick guys. At gamiton guys, naapoy akong kwintas guys. Unya naapoy bag guys. Arong ma-prank pa jud nato si Lola guys. Sige na unya naputay hairban guys, pugong. Unya ang buhok pud guys, naapoy buhok wig. Okay guys, tanaw lang mo guys. Sige guys. Let's go guys. Guys, padung na tag mag-ilis guys. Mag-ilis na ta guys. Para ato niya guys si Lola guys. Si Lola Basing guys, tanaw guys mo lang guys. Uniforma guys guys. Okay guys. Mag-ilis ako guys ha. Wait na guys ha. Suko atag no guys. Sinina guys. Sinina ni Patrick guys. Muna itong ibutang diri guys para himuon siyang kuan guys kanang tutoy guys tutoy. Unya pikas po guys guys. Guys. Ma-prank bag yun nato si Lola Basing guys. Guys. Guys, ano tutoy guys. Unya guys. Guys, unya guys, magkuha na puta sa pan guys kanang atong wig guys. Okay guys. Yara guys. Guys. Let's go guys. Yara guys. Okay guys. Ano tataw guys? Bugod. Papo kong Patrick. Akong assistant guys si Patrick. Si Marian na. Babay. Kaway akong assistant. Mga assistant niyo guys sa prank guys si Patrick, si Marian. Okay guys. Yeah. Karon mamugong ta guys. Bugong ta guys para dili jud kaila si Lola Basing guys. Unya kuan guys. Karon tataba do na dito guys. Tutian guys. Siguro ta tutian guys. Tara. Guys. Hapad na dito guys. Tataba na tong rilo guys para di makaila si Lola Basing. Okay, so na to rilo guys. Tara guys. Guys. Padung na talong tataod guys. Quintas guys. Magkwintas ata guys. Aron yung charing kayo ipabusan sa iyang pinadya guys. Sa iyang kuwan guys. Masamong guys. Okay guys. Forma na guys. Sige guys. Tutoy guys. Unya, sunglass guys. Mag-sunglass ta guys. Karon forma na guys, di na ba tama ilan Lola Basing guys. Hey guys. Ato na tatad guys, atong i-prank si Lola Basing. Ang bag ni Lola ring. Nara guys. Karon guys, padung na ta guys. Let's go guys to Lola Basing! Let's go guys! Tara guys! Okay guys, let's go guys! Karon ni Lola Basing guys, kaya itong i-prank si Lola Basing. Tara guys, agyang masamong guys, nakapaburos jud guys. Tara guys. Charing just kayo guys, sige guys. Ato nang i-prank si Lola Basing guys. Di ba ta mailang guys?
Sige guys, padung nata sa kuan guys, sa atong target guys, sino labas din. Tanaw guys. Padung nata guys. Ayo nong. Mao ni siya ibay ni Silvino nong. Hamaling balang kana bay ni Renato Kilaton. Bay ni Renato Kilaton lang. Nong Lipino. Kini asa yang asawa? Asawa niya? Agay. Agay. Tabang. Nakuituyo ninyo nong. Bisita. Ari salang. Ari salang. Nakuituyo nong bisita. Ari sa pun. Munang nadagog cellphone. Asa mag-imong mama ng sita? Ay, balik ali likod. Nay, likod na ni Nay. Nakuituyo. Nakuituyo. Ari morning. Nakuituyo ninyo. Nakuituyo. Kisa ni bata. Kisa man ni. Kisa ni bata la. Kang imang bata la. Laki na na. Ingon si Nato Nay. Ulitaw siya. Nay di. Nay ulitaw siya di. Di. Usa man siya? Ninyo na? Pila ka mo kayong bata? Oh, Pila yung bata, Nay? Pila, Nay? Ron, di ba buntisan ko ni Renato, Nay? Ingon siya, Nay. Ulit tao siya. Tulog ka mo kaya ka lang? Nay! May batasan! Parehag yung asawa. Parehag yung asawa niya. Kasi yung asawa, kasi nga yung asawa, Nay. Kasi nga siyang asawa. Kasi nga, Nay. Parehag. May ba lagi buhat, Nay, di? Mayo ba lagi buhat ni Renato Kilaton, Nay? Ang gibuhat? Mayo ang gibuhat, di? Mayo, di? apa tuntun mumpok ka? Nagpatunto lagi, Nay! Kaya ka sa kalitahan niya, Nay! Kitagaroon ko niyang buwan, Nay, sa kilo, Nay! Nabununtis ka, Nay! Agakay! Maria, yung asawa! Mag-istorya, May! Maria! Uy, Maria ang asawa, Maria! Mag-istorya, May! Mag-istorya, May! Nga nung ipaburusan ko sa iyang bana! Kalawa niya! Ang salte! Kitagaroon ko niyang buwan! Sa kilo, Nay! Maria sa! Mag-istorya, May! Mag-istorya, May! Usanay! Wait, yan! Agay, Nay! Karis Renato Kilaton, Nay! Naingon siya ulitaw siya, Nay! Unya, Nay, naman siya tulog kabuk anak! Usaway kasulti niya ni mo, Nay! Usaway kasulti ni Renato ni mo, Nay! Usaway, maayo ba yung gibuhat, Nay? Maayo yung gibuhat, di? Dili good. Usa om na to, Nay! Nagkipaborintisan mo ko niya, Nay! Asa ba si Renato ron, Nay? Asa si Renato ron? Asa? Asa, Nay? Asa? Parehag yung asawa. Mag-istorya, May. Asa yung asawa, Nay? Tawag, Nay. Tawag, Nay. Nay! Naman nila siya anak, Nay. Naman nila siya anak. Tawag, Nay. Pasagsaling siya, Nay. Nangayaw kita nga na ko niyag buwagot sa kilong buwan, Nay. Unya karoon lagi pabutisan ko nila pakita, Nay. Mayo lagi lagi buhat, Nay. Di na maayo, Nay. Di na maayo. Kasal na silang ima, Nay, di. Nay, kasal na silang ima, di. Kasal, di. Kasal si ima, di. Kanus... Okay.
iyang asawa. Asa iyang asawa. Asa iyang asawa. Asa iyang asawa. Asa. Asa nay. Agay. Agaray. Agaray nay. Agay. Agay nay. Nay basi. Tubig. Ini tubig. Ini tubig. Ma, tingali ka ng dahon maglapad. Agay, manyos nay. Agay, ikabuhi ko nay, tabangag ko nay. Tabangag ko nay, besing. Tarong nga nay. Agay. Ay, karon na burusan ko nay. Di na ko tagaan niya buwan nay. Bugoy ni tawanan nay. O say buhato na to ani niya nay. Nay, niri na to kin. Tawag. Ipatawag ato na lang ni siyang tigbaso nay. Tigbaso nay. Kita ko nay. Pasiara ko. Pasiara ko ninyo. Musiar ko. Agay, musiar ko pa. Nay. Pabuntisan ko na dyan. Siyem ka po nga. Walo. Ipabuntisan tong rin-rin. Ada, kisa pa po yung bawo. Kalatan. Natawag mo ta ka na ho. Naanang hihili ha? Naanang hihili. Suswa din mo. Di ko lahat akong tato ni mo. Di ko lahat tato ni mo. Kaya rin ba? Kuwanto na to. Di mo man doon. Di mo doon. Nakakailan ko ba siya? Basi makatawag rin-rin. Di mo ibantusan. Di mo ito ginapalaparo. Dali. Kaya na ako magsabi ng mga mo. Kisman. Kisaman. Tuwa. Alam ko rin ba, Jay, kanini mo? Kisaman. Ano man lang? Katingan. Aman nun na. Elizabeth. Ipaangkan ko nunay mo. Sabin. Sabin. Neri na. Ipaangkan ko nun mo to. Tegas man. Karon pala. Sulti siya Baji. Naningin. Usap may tuyo ni sa Baji nay. Ha? Pagkuano ko namang ikaw ba iyang Kasi tuyo ni Haim, ni katong Baji ni. Wala ko kaibaw kay ni gamas ko dire. Na unsa dito sa natula? Kasi tuyo sa Baji la. Doon tingali ka. Ngano man? Paanak ng puno ka. Uy, wa pula uy. Lagi Baji na rin ay. Ah. Ako nantiyan. Tegas ako na. Oras ni Baji talaga ko Wa uy. Gasan ni Sigro. Uy, dali to. Wa ko man malag dari tegas. Luwa ko lang. Hamur Baji. Wow. Ay, tanaw ko no diha. Wala to di ko tao ni natula. Sige, Ini malam sa luwa ko lang, malam sa luwa ko lang. Ayaw naman tamo ka la. Lola. Lain malam sa luwa ko lang. Unsa mo nila? Ha? Unsa di ko tao ni nato pagyon. Ha? Ah, isang may nahiba. Pagyon na to. Amor ba Tanaw dito. Wala usap mo sa man. Alam ko tanawa po naman. Tingnan sa bati. Okay guys, what's up guys? Salamat guys sa inyong pagtanaw guys. Sinaot ko nagbalipayon mo guys.
O karon guys, nahumanta guys, unya ayo kalimot pag-subscribe sa akong channel guys, Renato Adventurer guys. Okay guys, na prank yun nato si Lola Basing guys, nga ang yang masamong si Renato Kilaton nakapaburos guys. Unya guys, ato pasalamat guys si Lola guys. Oh, tong